Hi guys, magluto lang ko ron upuan. Sinunaba na po, hindi na panlaw eh. Sinunabang gumunggay hapon upuan guys, kubasa. Gapon ano to, law eh. Karon na po, sinunaba na po. Yeah guys, naluno na nahag. Espiso. Espiso naman ni kay espiso naman ni daan. Wa may abri ka tong malijag lubi guys, yung pangkudkod niya ag isa pod way wa pay lubi. Nag-deliver ang dato ako palit sa talipapa. Kato nang balot-balot nya wa may lasaw. Ara magkubuha gamay nya. Gisa gulag tubig, may lasaw nya kani mo na isalin ng espiso. Nila pa isda guys, tulo ka buok. Alin na laman ko na ipritohon, una na laman kuno kaya prito ang paghapong manok nasugunso na pa og prito mo ina na ko na pod. Hello na to guys. Kinsa? Nga ginuunan guys, loy araos panakat guys para lugay madaot. Rata ka na nato. Ano guys, ang takang na. Ayan, luto na padag. Luto na padag, sinunuban. Pag ano natin guys. Hapon na, hi guys, hapon na deron. Wala ko kapidyo niya pagpanito naman guys kay wala masupo ko niya hawid ni baby. Kaya naman ko pang laba.
Wa po ko ka-videos paglaban na guys kay nasimi busy man. May hayo sa cellphone niya ako. Si Upaw na patugong bibigyan niya karon mata na niya. Masaya na siya porma guys. Istit na siya gani. Yung babag na, ang titik-tijak. Amo na po yung balik niya mo, balik na po ng kuan. Yung Upaw. Nasa mata kagwapa sa Upaw guys no. Mura na yung pahiya mo, ano ba? Mura kaninipot sa kagabihon, kilo-kinlaw. Sama po sa bituan ang iyang ka matahom. Ito guys. Nah, salamat yung tanan guys. Dan salamat sa mga waipuas nga pagtanaw sa mga videos. Hinaut nga di mo mapuan pa sa pagtanaw sa sunod pang mga video. Precious ah. Mas precious guys. Aron naka luhagan gadyo. Narag sinina ni Tita Katkat. Ay Tita Katkat, tira mo sinina oh. Precious. Nging na pa siya guys nga. Naupaw no guys. Kaya dyan magipangkot-kot ng isang natangtang ng mga kagan. Na may 5 na lamang kabukagan guys na bilin. Dried skin. Dry skin ba? 5 na lamang buok kanya. Agad itong mga kagan nga isang ipangkot-kot. Mataba nung pa mga buhok. Itong mga kuwan nga kuwan. Mo nang agad dyan atubangan si dyan way buhok kay nga tangtang lagi buhok kay dyan ikot-kot ag mga kagan mo nang nahinlo na dyan atubangan so wala agtang na dyan punong na dyan way kuan wala buhok pero na ay gagmay nga nanubo daghan na pa na next masunod buwan siguro tubo na anja Lunes maron guys coding maron na biyahe na helicopter lagi. Holding kay Sir 1 managawang 11 maghang number 1. Lunes coding ugma biyahe na ko. Balik na. Anja. Katong balak guys. Atong tiwasan karon. Ang tibuk-on nagbalak karon guys. Kay murag nabitin na to yung katawan kung upaw gabi isang balak-balak. Ya karon ang tibuk-on ang balak. Ano man anak? Tatay nak? Ba? Hi fans! Hi! Oh, wow! Wow! Hello! Agay! Agay! Hello! Ada! Ada nanay! Hello! Ada! Ada roy! Vlog ko na po si Jao. Ay, yan sa may mong storya na. Nak, Vlog si Jao. yan sa may mong storya ni tatay. Yan sa may mong storya. Hello! Yeah? Hi! Ada! Agay! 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 Ano man yung storya ni mo? Wala? Sorry, storya? Ha? Yung agdawon ko ka ng mga tipaka sa kagahapon. Salaway. Wa? Uy! Buro yung. Sumli ni, hindi ko. Wala. Oo, mga guys. Si Upaw guys, sige sipat. Labad na ko na yung paminaw ha guys. Si Upaw rade pa sa ron guys. Bye. Kaya si Upaw si Bibi. Ya, bueno. Ya, ang balag guys. Yuluhan. Patayng kagahapon. Kuha yung background guys. Dili mo akong tuyo pinangga. Ang pagkaot sa mga dunot ng mga bukog sa pataytang kagahapon. Nasayod ako nga kutkuton lang ang imong dughan sa hilabihang mga pagmahay. Ug dili ko buot nga ang malangog nga inalisbos sa kagahapon tang patay. Manglusot lahos sa mga katuigang nangatunas. Aron mo ay musudya sa imong kabangis ug kabanyaga. Apan ug di gyud ako malimot kanimo mahal ko. Hangtod karon
Lunhaw pa sa akong panumduman, kadtong mga gabi di natong gisaw antang dimdim makahubog nga alak sa duha ta ka gugma. Gugma nga inumol sa mga matamis ta mga pasalig ug panumpa. Apan sa diyutay hiniyak sa limbong ug bakak. Matunaw lamang di ay sa pipila kato sa mapait kong mga luha. Oo, dili gyud ako malimot. Nahinumdum pa ako. Usa ka gabi niya ng bulanon, diin ikaw ug ako nagtupad pagpanglingkod daplin sa baybayon. Nanumpa ka kanako. Misaad ka kanako nga matud pa nimo. Mahimo nga mohubas ka ng dagat. Mahimo nga matumpag katong bukid ug kining lunhaw mga dahon sa kakahuyan sa usa ka pagpamilok mga larag ug mga hunlak sa yuta. Apan ang imong paghigugma nga kanako magpabiling malig-on ug dili ilarang sa bisan unsang unos sa kapalaran. Wa pa ko malimot nga miingon ka pa man gani kanako. Sudungar gud ka ng mga maputing bas sa baybayon. Nga giayag sa mga dagkong balod sa dagat. Mao ka na ang tinipak nining bato nga gihulmahan sa akong mga panumpa. Apan timan ayaw gayud pagikalimti nga kung kanang bas sa mahimong bato pag-usab ingon niya nakapino ang akong lawas nga pagkatagod-taguron sa higayon nga maglimbong ako kanimo. Pagkanindot bang handumon ni adtong maumong mga pasalig. Pagkalalin bang subli-sublion ni adtong maumong mga panumpa. Apan unya mihuros ang makusog nga bagyo sa kapalaran. Natumpag ang bukid. Mihubas ang dagat ug ang lunhaw mga dahon sa kakahuyan sa usa ka pagpamilok nga larag ug hunlak sa yuta. Nalimot ka usab kanako pinangga. Nalimot sa imong mga saad ug panumpa nga ikaw ug ako mag-uban paingon sa tiilan ni Bathala. Sakto ra pod. Turko guys. Ay. Wow na yung balak drama ba? Ya, napara isa guys. Ibalik rin na sa una pero lugay na to, balakan na pag-usap na ha. Wala ko kinamdam mo sa giuluhan na ning kuana guys kanang balaka kay kuan pa ko elementary pa ko miss pa sige magpaminaw drama labi na bakasyon abtan may alas 11 alas 12 inigabot sa alas 12 alas 11 to alas 12 puro na sa balak sa DWHP anya nakalimot na ko sa kuan title. Uy no, ini ang balak, ikaduhang balak guys. Uy no, nadengag na sa iban, pero sa aban, masigwa pa pa nadengag. Ano naman pa na? Hagdawon ko ka ng mga tipaka sa kagahapon. Iiway ka ng naglugitong nga dagong. Aron hikitan ko ikaw, pinangga kong nahanaw. Apan kung dili ko ikaw hikitan pinangga, hagdanan ko ang langit, pangitaon ko ikaw, mga panganod ug dagom akong hinginlan, kay basin ikaw nagtago ilaw mo sa bangaw. Apan kung dili ko ikaw hikitan pinangga, mulawig ako balik sa akong gigikanan, aron adto pangitaa ang katarungan, kun ngano inday kong pinalangga, imo kong gibiyaan. Para guys. Precious guys Hi nak. Balak na po sa tatay nak no. Mo dyan ay pero may madengag ni Precious guys, balak balik-balik. Tugo na.
Nak, sa may mong istorya, nak. Sa may mong istorya. Guys, was mood. Kanya, tayo mong video karon guys. Dengan salamat yung tanan. Susunod lang pa namin mag-shout out sa mga nagmahal sa among pamilya. Ilabi na ni Baby Precious. Dahil salamat yung tanan. Mga ate, ma'am, o mga naghigugma sa among vlog. Salamat yung tanan guys. Sinuot nga na mo pirmi sa kabaskog sa inyong panglawas. Inat nga gabajanta sa atong labang mga kagagahong. O amping mong tanan guys. Salamat. Tanan niyo mi. Peace.